Kung itandi kagahapon, mas minus na karon ang mibisita mga tao sa nagkanlaay mga samang ning hinapos nga adlaw sa paghandom sa mga minatay. Apan bisan pa man, gihugot gyapon nga gipatuman sa kapulisan ang hugot nga seguridad. Samtang Archbishop Jose Palma nanawagan usab nga ipabilin ang kasulemne ning paghandom karong adlaw. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa minteryo sa Pardo, padayon ang pag-abot-abot kaganiha sa mga mobisita sa mga minatay. Pabilin sab ang gipatuman nga hugot nga seguridad pagsud pa lang sa ganghaan sa samang. Gihulagway sa mga otoridad, mas menos na ang nibisita karong adlaw. Kini kun itandi kagahapon, labi na hangtod pagkagabi. Sagad sa mga mibisita, grupo-grupo, barkada ug mga pamilya. May uban pang nagdala og mga pagkaon ug nagsaw at ubangan sa lubong sa ilang mga minahal. Alang kang Arsobispo sa Sugbo Jose Palma, walay problema ang piknik ug tapok-tapok ning panahon sa kalagkalag. Apan mas maayo nga matud pa, dili makalimtan ang pag-ampo alang sa mga minatay. Picnic lang yun, no? magdala og daghang pagkaon, magdala og madyungan, magdala og mga kusog kayo nga sound system. And yet, they never even bother to say a prayer. Para nako, well, say a prayer and after that, if we want to enjoy sharing food, okay, gihapon. Sa kadaghanan sa mga minteryo, sunod-sunod ang Santos nga misa kagahapon ug karong adlaw isip pahinungod sa mga minatay. All those who have died and who may not be yet in heaven and are, as we believe, because of our little imperfections are being purified. They need our prayers, they need our sacrifices, and therefore we remember them in prayer. Ang Arsobispo ang nangunay sa pagsaulog sa Santos nga misa kaganiha sa Musoleo sa Cebu Metropolitan Cathedral. Didto gilubong ang mitaliwang kaparian ug mga Arsobispo, labi na si retired Archbishop Ricardo Cardinal Vidal. Nico Sereno, Balitang Bisdak.